Patuloy na nagbibigay serbisyo, pag-asa at saya. GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. Ang GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Mayong hapon na kining inyong GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Ang bugtong kasaligan, kasandigan o kanangpan sa mga Bisaya. Ako si Bobby Nalsal. Nga maghatod sa labing dako ug mga nagunang balita ang mahinungdanon sa Central ug Eastern Visayas. Ako si Alan Domingo. Ako si Cecil Kibod Castro, live si GMA Complex sa Dakbayan sa Sugbo. Cebu City, gipaubos na sa State of Enhanced Community Quarantine, magsugod sa alas 12 sa Odto sa Marso 28. Subay sumaabot nga lockdown sa Sugbo. Mga tao nagpanic buying na, social distancing wa na, samtang nagapas nga makapauli ni dagsa sa mga bus terminals. Kapahin sa alang-alang Mandawi City, kisirhan, di na dunay usa ka presumptive positive sa COVID-19. Sa Talamban, Dakbayan sa Sugbo, 25 usab ka PUMs ang gi-quarantine. Dugang duha ka PUIs sa Negros Oriental nga nag-edad og 40 ug 59 anyos namatay nga wa pang resulta gikan sa RITM. Hangyo sa mga MEPS locators, ipadayon ang trabaho samtang ubos sa Enhanced Community Quarantine ang Lapu-Lapu City. Exclusive relief goods sa taga-Talisay City, ki-house to house na pagpanghatag. Isdang tamba ni dagsa sa Shell Island, samtang hipon sa baybayon sa Buntod Reef. Kini ang GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Dakbayan sa Sugbo, gipaubos sa State of Enhanced Community Quarantine ni Mayor Edgardo Labella. Pipila ka mga tao na malitdaan o mapalaliton samtang pipila usab nagdali sa pag-uli. Kung kano sa kini ipatuman atong sayran, pinaagi ni ining report. After a very meticulous, circumspect, and deliberate and careful thought, and after thorough discussion with experts and other concerned government agencies, may I announce that I will be declaring a state of enhanced community quarantine in the city of Cebu. Human sa pagtimbang-timbang, gipatuman ni Mayor Edgardo Labella ang mas istriktong protokol sa pag-contain sa coronavirus kung COVID-19. Moepekto ang Enhanced Community Quarantine sa Marso 28 alas 12 sa Odto hangtod sa Abril 28. Ubos nini ang istriktong pagpundo sa balay sa mga mulupyo o suspindido usab ang transportasyon. Pribado o publikong sakyanan ang gilid-an sa pagbiyahe apan dunay exemption. Suspension of all operations of land vehicles. The operation of all land vehicles, whether public or private, flying within the territorial jurisdiction of the city of Cebu shall be temporarily suspended, except, number 1, private vehicles and motorcycles which are allowed to fly within Cebu City for the purpose of securing food, basic commodities, and medicine. Mo-provide usab og mga bus ang dakbayan alang sa mga medical personnel o sa mga taong adunay importanteng lakaw. Samtang regulated usab ang food o medicine provision. Mas ipakatap ang mga uniform personnel o ipatuman ang istriktong quarantine procedure. Shall stay at home and movement outside their home shall be allowed only for purposes of accessing basic necessities
provided that only one member of the household is allowed to go out for this purpose. Ang lakang sa mayor gitumong alang sa pagsiguro nga dili na mokatap ang virus. Kasamtangang adunay 7 nga presumptive COVID case sa dakbayan sa Sugbo. Samtang andam ang kapulisan sa pagpatuman sa protocol sa enhanced community quarantine. Actually sa pagpasabot nato sa pila ka adlaw nato nga gihatag sa ilahang nga to have awareness o kanang education, nasabtan na nila unsay pa mga pamaagi natong gi-implementar labi na sa gihatag nga executive order sa atong halangdong mayor. Gipasalig ni Mayor Labella nga naigong supply sa pagkaon busa dili angayang magpanik ang mga tao. Kauban si Marlon Melgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Sa dakbayan sa Mandawi, gisiradan ang usa ka parte sa daan sa barangay Alang-Alang gumikan sa giingon nga pasyente sa COVID-19. Gilimitahan usab ang pagsud gawas sa mga tao sa mong dapit. Si Nico Serino sa report. Nagyagaw ang trapiko ning bahin sa barangay Alang-Alang human gisiradan ang usa ka parte sa P. Burgos Street sugod kagabii. Daghang mga motorista ang nakugang sa kalit nga adjustment. Nagungot-ungot gikan sa Liong o gikan rin sa Bibsil. Unya sa pagkakaron niyang yobi request mi nga ang katon nito is sa may putsiruhan i-flashing na sa. Gimando sa health officials ang pagpatak-op sa daan palibot sa usa ka panimay sa dapit ug gipa-disinfect na sab ang kalsada kagabii. Kaganiha ang mga residente sa palibot labi na kadtong magsud gawas sa lugar hugot nga gi-monitor. Gipangkuhaan sila og temperature ug gisiguro sab nga ma-sanitize. Register niya i-thermal ko niya i-put back kung gusto silang mo return. Kalit nga manggawas ang mga resulta. Pero mo follow lang sa mandate sa atong gobyerno ug sa mayor. Labi na gyud sa DOH. Gikumpirmar sa mga health officials ang usa ka presumptive positive case sa COVID-19 nga nagpuyo sa maong lugar. Atua sa ospital ang pasyente apan gikinahanglan sab nga ma-monitor ang mga kauban niini sa balay. Lakip sa gi-monitor ang mga kasilinganan ug posibleng nakakontak sa pasyente. Pangitaon na to ang katong na-expose anak niya, mo lang naadayon niya ang kanang driver, ang helper, anak kana man sila. Bisag sila nag-self-quarantine na. Pero ang ilang helper magawas-gawas man kay na mo palitaan ni. Manay ato ang bantayan lang. Kaysa contact tracing man. Nangato lang nga ma-contain nato ang virus, no? So ang gikinahanglan nato kooperasyon na gyud. Once dunay red zone, a few meters ana yellow zone sad. So careful lang gyud nga ang movement sa kana nga specific area. Uban ni June Sulon, Nico Sereno, Balitang Bisdak. Samtang sa dakbayan sa Lapu-Lapu sa kaadlaw human gipahibaw sa mayor nga ipatuman ang enhanced community quarantine sugod sa tungang gabi sa Marso 29. Nasinati usab ang panic buying o pagdagsa sa mga tao sa merkado taliwa sa pagpatuman sa social distancing. Si Loan Merondina sa report. Daw sama sa Pasko ang sitwasyon sa barangay poblasyon diin mahimutang ang merkado. Nang gawas ang mga hinipusang salapi ug nag-iyahay ug bitbit sa ilang mga kinumpra. Mapag-groceryhan man, butika ug mga bangko pulos gilinyahan sa mga tao. Ang social distancing wala na napatuman. Nasinati usab ang taas nga linya ni ining usa ka supermarket sa Barangay Paho. Ang linya sa mga mamalitay halos miabot na sa tiilan sa skywalk sa main road. Pasado alas 9 pa lang sa buntag, apan ingon niini na kataas ang linya sa mga mamalitay niining usa ka mall dinhi sa dakbayan sa Lapu-Lapu. Nasinati ang ingon niini kataas nga linya sa mga mamalitay tungod kay gikinahanglang ipatuman ang social distancing ug dili tugutang makasulod sa mall ang daghang mga tao. Aron mapatuman ang social distancing, nagbutang og marker ang management sa mall aron subayon sa mga customer. May mga lingkuranan usab nga gipamutang sa gawas apan tungod sa kadaghan sa mga tao. Gikinahanglang may gwardya nga magbantay. So, paliho ko kang ma'am. Dancing ka ma'am. Miss, paliho ko distancing miss. Naik ka ng grade. Ato na siyang stance. Paliho nga ta. So, di lang ta ma'am. Ticket.
Matod sa pipila ka mga customers, miabot og kapin sa 2 ka oras ang ilang paglinya. Apan niantos lang sila kay nabalaka sa pagpatuman sa enhanced community quarantine. Ano na yun, pamundo-pundo, magkinaon sa. Natay makaon, naratas bahay ba? Subay ni ini, mihuot usab ang dagan sa trapiko. Apan tungod sa gipatumang social distancing sa mga motorsiklo ug sa mga pampublikong sakyanan, ubay-ubay sa mga trabahante sa MEPS ang nagbaktas na lang paingon sa Mandawi, subay sa Mactan-Mandawi Bridge. Oh, gikan MEPS 1, paingon dari. Muli sakyanan, dagan kay pasahero didto. Uban ni Philip Patricio, Luan Merondina, Balitang Bisdak. Pipila sa mga barangay opisyal sa Dakbayan sa Sugbo, nagsugod na og apod-apod sa kinilong bugas alang sa ilang mga katagi barangay. Ani ang report ni Femery Dumabo. Naagian sa Balitang Bisdak kagahapon sa hapon kining sakyanan nga puno sa mga bugas nga tag 5 ka kilo. Giapod-apod kini ngadto sa mga residente sa sitio Maracas sa Barangay Lahog. Gipasabot sa mga barangay opisyal nga giuna nila ang mga kabus kaayo ug ang mga nawagtangan og trabaho sud na sa pipila ka semana. Sa atong i-maintain ang dila social physical distancing nya kani siya abag ni siya sa barangay Lahog ni siya gikan. Giuna nato ang mga na-display sa ilang trabaho. Dire kay hinanglan majud kay ang uban wa may trabaho. Ang ubang habal-habal walay kuan ba kay dakop man. Pasalamat eh. Dakog tabang kay wala na ba tay income. Aron mapatuman ang social distancing, giato na lang kini sa mga kawani diha sa barangay ngadto sa Kabalayan. Samtang nakaapod-apod na usab sa tag 2 ka kilong karne sa manok ang mga barangay opisyal sa parel sa mga mulupyo sa ilang barangay. Nakasugod na usab og apod-apod ang barangay Banila sa Dakbayan sa Subo sa tag 5 ka kilong bugas niadtong Domingo pa. Lakip sa gipanghatag ang washable face mask sa pipila ka mga mulupyo sa mga barangay Banilat. Samtang kining truck sa armadong kusog sa Pilipinas maoy gikargahan sa sinakong bugas nga gikan sa kagamhanan sa Dakbayan sa Sugbo aron ihatod sa bukirang barangay sa syudad kagabi. Uban ni Cleofer Lumayag, ako si Femery Dumabok, Balitang Bisdak. Siyudad sa Mandawi, mupatuman usab og enhanced community quarantine arong hingpit gyud nga makontrolar ang pagkatap sa coronavirus disease kun COVID-19. Duga mga emergency purchases himuon sa Dakbayan. Si Nico Serino sa report. Mga sakop sa konseho ug mga department heads ang gitigom kaganiha kabahin gihapon sa COVID-19. Katuyuan ni Mayor Jonas Cortez sa meeting aron mahisgutan ang dugang mga panginhanglan. Kung budget ang hisgutan, may pondo nga i-realign aron magamit karong panahona. Sa emergency purchases sa atong mga PPEs, mga sanitizers, tanan, anything related to COVID. Gibutyag sa mayor, mo-issue sab siya og executive order alang sa enhanced community quarantine. Gikinahanglan kini taliwa sa mga kaso sa COVID-19. May usa ka kumpirmadong kaso ang Mandawi City ug dunay lain nga presumptive positive case. Ang control nato na dili nimo spread ang corona aris barangay. Kana jud dili tang mag-concentrate at mga positive. Ari na sa barangay kanang ang ilan nagyong practice preventive measures. Samtang na-activate na ang Operation Center sa Mandawi City Sports Complex. Mao kini ang area nga gitagana aron maandam ang mga relief goods alang sa mga naapektuhan sa quarantine. Gisugda na ang pag-repack sa mga bugas humay. Wa pa hinoy schedule sa pagpanghatag. Ang katong mga resources nga na sa city, within the city atong gibutang diri sa atong complex kay para ma-centralize number 1 ang inventory ug ang repacking. Ang tuyo manggod nato ani nga mauna nato ang katong hand to mouth existence ang mga kaigsunan natong katong poorest of the poor yun. No? Hopefully mosabot sad kay baw ko nga daghan kay na-displace ani rong COVID, no? Uban ni June Solon, Nico Sereno, Balitang Bisdak. Pila ka adlaw na busy sa pagtahi sa washable, reusable mask si Nang Inday. Wa naman yung mapalit nga facial mask dito sa Bohol. Maong bihimo na lang siya og gamit nga tila aron ipanghatag nga libre sa mga kaila o ibaligya. Gisunda naman good karong adlaw ang mandatory wearing of mask sa tibok Bohol nga dunay 1.3 million ka mga population. So by kini sa executive order
15 nga gilagdaan ni Bohol Governor Arthur Yap gidili ang paggawas nga wa maka-face mask kini aron maprotehian ang kaugalingon ug ang tibuok komunidad batok sa makamatay nga coronavirus disease. Gisita sa mga barangay officials ug pulis ang bisan kinsang masakpang wa gasulob og mask nga naa sa gawas sa ilang panimay. Lakip sab sa EO ang tanang pribado ug papublikong opisina sa no mask no entry policy. Bisan og giingon sa health authorities nga ang N95 ang laping epektibo nga proteksyon sa sitwasyon karon apan kay wa na may mapalitan niini, mas maay na lang ang mga washable mask kaysa wa gyud isulob. Mga mulupyo sa Dakbayan sa Sugbo midagsa sa nagkadaiyang supermarket tungod sa kahadlok sa enhanced community quarantine. Samtang mga pasahero midagsa usab sa Cebu South Bus Terminal kay mamauli sa ilang mga lungsod. Ani ang report. Buntag pa lang, naglinya na ang mga tao ni ining duha ka mga tindahan haduol sa Cebu City Hall. Kabalaka sa enhanced community quarantine ang nagtukmod kanila sa pagpamalit og mga panginahanglanon. O sa inyong kuan gilinyahan? Magpalit may mga grocery da sir o kanang mga pagkaon ba, mga tinapa. Nga naman? Kaya mo, na may declare ron karong alas 12 daw. Basin niya makahurot bitapos matakatagan sa mga umaabot. Palit ko og gatas akong anak. Basin mahutdan niya ako gatas. Ang tindahan may patuman og protokol sama sa social distancing o paglimit sa mga customer nga mosulod aron mamalit. Nag-implement kita og no mask, no entry. And then 30 customer ra among gina-cater sa sulod. Kanya numbering ta. So para ma-control na to ang tao at the same time ma-implement na to ang social distancing. Limitado usab ang mga mapalit matag customer. Gipaniguro hinuon sa mga tindahan nga naa pa sila'y igong supply. Natay limitation gid sir, mo ni follow ta sa DTI na kuano nya. Naalantay mga exemption katong mga local government unit na gina-provide pod nila sa mga Cebuanos. Sa pikas bahin nagdasok usab ang mga tao nga midagsa sa Cebu South Bus Terminal. Nag-apa sila nga dili maabdan sa pagpatuman sa enhanced community quarantine sa lalawigan sa Sugbo. Apan wa mapatuman ang social distancing gumikan sa pagdasok-dasok sa mga pasahero. Hinungdan nga miresponde ang mga pulis aron mapahapsay ang sitwasyon sa Cebu South Bus Terminal. Kauban si Marlon Milgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Nagpanik-buying usab ang mga taga-Dakbayan sa Talisay kaganiha. Taas ang linya sa mga mamalitay sa pipila ka mga grocery stores sa maong Dakbayan. Silian Singkulan sa report. Bisan og udtong tutok na wa gihapon maundang ang linya sa mga mamalitay. Gani sa gawas sa usa ka dakong mall miabot na sa kilid nga parte sa building ang kataas sa linya. Susama usab ang sitwasyon sa laing mall. Ang ubang customer nang lingkod na lang sa daplin samtang ang uban nag-antos sa pagbarog ug paghuwat nga makasulod. Gawas sa mga tindahan, busy usab kaayo ang kadalanan sa mga bangko o mga pharmacy o laing mga establishmento, ubay-ubay sab ang mga naglinya. Itandi sa mga miaging adlaw nga mingaw ang dalan ug wala kayo'y tao, kaganihan ng gawas ang daghang mga sakyanan. Nakasinati ta og traffic diri sa Talisay sukat pagkaganiang buntag, mga alas 6:30 antak na sa buntag hangtod karon nga mga orasa, din namatiktan na mo nga gawas ang daghan nga mga sakyanan. Labi na gyud sa mga sakyanan nga naa karon na nagaparada palibot sa mga merkado, unya ang mga sakyanan nga naasad sa mga dagkung tindahan. Tungod niini, bugat ang dagan sa trapiko ilabi na sa mga mopadulong sa bagatang bahin sa Sugbo. Gani hangtod karon gikonfirmar ni City Toda Chief Joy Tumulak nga traffic paghihapon ang kadalanan sa syudad. Nga baga-bagasad ang volume sa atong mga sakyanan nga mopaingon ngadto sa south nga gikan sa syudad sa Sugbo. Uban ni Renate Quiñones, Lian Singkulan, Balitang Bisdak. Mga locators sa MEPS miapilar kang Mayor Junard Ahong Chan aron padayon silang maka-operate sa Mactan Economic Zone kon MEPS. Si Luan Merondina sa report. Gitig
Gihigom kagahapon ni Mayor Jonard Ahongchan ang mga representante sa mga locators sa Mactan Economic Zone. Closed door ang meeting ug may pahibaw ang mayor atol sa presscon nga lakip ang operasyon sa Mactan Economic Zone sa posibleng temporaryong mapahunong ang operasyon atol sa pagpatuman sa Enhanced Community Quarantine Lukop Dakbayan sugod sa tungang gabii sa Marso 29. Apan sa telephone interview sa Vice President sa MEPSEM kon Mactan Export Processing Zone Chamber of Exporters and Manufacturers, gipahibaw ni ini nga miapilar sila ngadto sa mayor nga unta makapadayon sa operasyon ang mga locators. Matod ni Briones, may mga locators man nga andam nga mutuman sa lagda sama sa paghatag sa kompanya og masakyan og temporaryong kapuy-an sa mga trabahante ug pagpatuman og social distancing sulod sa ilang factory. What we just need today is to document and formalize what we should follow in Lapu-Lapu. Hayan, kung ipatuman gayud sa dakbayan, ang temporaryong pagpahunong sa ilang operasyon moabot sa 1,200,000 ka mga trabahante sa Mactan Economic Zone 1 sa Pusok ug sa MEZ 2 sa Cebu Light Industrial Park sa Barangay Basak ang maapektuhan. Malaumon hinuon si Briones nga paminaon sa mayor ang ilang hangyo. We have to operate because our customers all over the world are operating, even customers who are in severe lockdown situations like Italy, like the US, or like Korea. Uban ni Philip Patricio, Luan Merondina, Balitang Bisdak. Laing duha ka PUI sa Negros Oriental ang namatay kagahapon. Moabot na sa 3 ka mga PUI ang namatay samtang nagpaabot sa resulta sa ilang swab test gikan sa RITM ug sa Vicente Soto Memorial Medical Center. Ang duha kinsa puros mga babay nagpangidaron og 40 ug 59 anyos namatay sa Negros Oriental Provincial Hospital. Ang duha parehong taga Bindoy, Negros Oriental ug nag-anto sa severe acute respiratory infection. Matod sa Provincial Health Office, ang 40 anyos nga babay adunay history of travel sa kauluhan diin gituhuang didto natakdan sa coronavirus. Apan ang 59 anyos nga babay walay travel history ug wala usab makaadto sa mga lugar nga adunay kaso sa COVID-19. Sa pagkakaron 14 na ka mga swab test ang gipada sa RITM ug sa Vicente Soto General Hospital apan wa pa ang mga resulta. Gisugdan na ang contact tracing sa mga nakahalubilo sa duha ka mga babay nga namatay. Because we consider them as an infectious case. If it is an infectious case, nandoon sa sanitary code natin, sa guidelines from DOH, na they should be buried within 12 hours upon death. Usa ka barangay sa Dakbayan sa Talisay nga nagasugod na pagapod-apod og mga relief packs sa house-to-house visit alang sa mga lumulupyo. Adunay live exclusive report si Lian Singkulan. Lian? Bob, aron mapatuman ang social distancing, nag-house-to-house visit yun kining usa ka barangay sa Dakbayan sa Talisay sa pagpanghatag og mga relief packs ngadto sa mga molupyo. Inay nga manggawas og maglinya gi house to house ang pag-apod-apod sa mga relief packs ngadto sa mga molupyo sa Sitio Laray ug Santa Cruz sa barangay Mohon sa Dakbayan sa Talisay. Ang mga kawani sa barangay ug mga SK officials ang nangunay sa paghatod sa maong mga hinabang. May buntag. Parti usab kini sa pagpatuman sa social distancing isip safety measures batok sa COVID-19. Human matunol ang mga hinabang, igo na lang mipirma ang mga molupyo sa listahan. Kuan man gud kanang kuhuot kayo ba? Ya, delikado kayo sa sakit. O nya mao na nga amo na lang gihatod. Gawa sa kinilong bugas ug mga delata nga giapod-apod sa City Hall, mipuno ang barangay ug mga SK official para makatabang sa mga samong barangay nga makahatag ni sa ginagmay lang. Amo na sa ni budget nga kaigo-igo sa nga bisan ta magsalig pud tanan ilaha. So pampuno na sa inyo. Puno-puno sa gamay na mong kilong rapod. Samtang padayon usab karon ang repacking aron maapod-apod ngadto sa lain pa mga barangay ang mga relief packs. Samtang Bob, matod sa mayor sa Dakbayan nga diskarte na sa matag barangay kung unsaon nila pag-apod-apod ang mga relief packs basta mutuman lang yun sa social distancing. Bob? Thank you so much sa Lian Singkulan sa imong live report.
Kapulisan sa Station 6 sa Cebu City Police Office nagpahigayon og house-to-house campaign sa protocol sa community quarantine. Ato ning gisundan pinaagi usab sa social distancing method gamit ang social media coverage. Ano yung report? Usa sa angayan natong himuon isip mga tigbalita. Pwede ta maka-follow gihapon sa social distancing, ma-minimize nato ang pakighalubelo sa atong mga news sources o sa ato ang coverage pinagi sa pag-maximize sa ato ang technology. Just like sa monitoring sa social media page sa ato ang mga otoridad, sa gihimo karon sa Police Station 6 sa Cebu City Police Office, nagpahigayon sila og pagsusi sa social distancing sa community, I suppose, dali sa barangay Suba sa Cebu City. And at the same time, nagpahigayon sila information dissemination sa mga angayan o dili angayang himuon in line sa protocol nga gipahigayon karon sa atong kagamhanan pag-contain nining coronavirus disease kung COVID-19. So, good morning. So, sir, imong mga ikaw na kay face mask pero improper nga face mask no imong mga apo. Ato mo barangay kanila face mask ito. Sa mga tao may tungod sa executive order number 59. Gitaw na to og stay at home. Labi na nag-edad to 65 pataas, 18 below. Ato lagi pamanduan sir nga kinalang magpabilin diha sulod sa balay para malikayan sir ang kining sakit nga ato gihadlukan karon. Naningmuhag gyud nino pag implementar sa maong pulisiya alang kini sa kayuhan sa mga katawhan. Okay, daghang kayong salamat Sir Edward and good luck natong tanan. So inani ang atong ipakita ninyo, we can still do function even if nata sa ato ang Pinoyanan or sa atong office pag contact sa ato ang mga sources, mga kapuso. Laing 88 ka mga pulis ang na-augment sa Mandawi City Police Office. Ang maong mga pulis moabag sa pagpatuman sa mga laka nga himuon sa syudad taliwa ning hulga sa COVID-19. Matud ni City Police Director Jonathan Abella, ato'y destino sa mga quarantine control checkpoints ang dugang mga pulis. Adunay 16 ka mga checkpoints nga gimontar sa tanang boundaries sa syudad sa Mandawi. Gawas sa gihigpitan nga seguridad o curfew, lakip sa monitoron ang pagsud sa mga tao sa syudad. To beef up sa thread kay dili mo gud makaya 24 hours na gud mi 24/7 na mo deployment pa. So amo lang gi augmentan ang organic na to para na ikatumba-tumba ka puli-puli ba. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Usa ka compound sa barangay Talamban ng Dakbayan, Sugbo ang gipaubos sa lock-up patungod kay adunay presumptive COVID-19 case. Samtang adunay 25 ka mga tao ang naason dapit nga gipaubos sa quarantine isip containment sa kagaw og galing positibo man ang presumptive COVID patient gikan sa mong dapit. Tulok ka layer sa seguridad ang ipatuman sa kapulisan aron siguraduhong monitor ang kalihukan dapit ang gisunod usab ang mga protocol. Samtang gipahibaw ni Dr. Daisy Villa adunay 7 ka mga presumptive COVID positive sa Dakbayan, Sugbo. Gipaabot pa ang confirmation gikan sa Research Institute for Tropical Medicine RITM. Kanang presumptive positive pasabot ana, pwede siya sa confirmation, pwede siya mo negative, pwede siya mo positive. So ang atong gibuhat kay presumptive positive siya, so atog yung kumbaga gi-cordon no kung gi-lock up ang kadtong lugar. There must be a containment. Pasabot ana ato siyang butangan og pag-lockdown atong i-secure i-secure na tong lugar. Samtang 19,000 na kamatabahante ang naapektahan sa COVID-19 crisis diri sa Central Visayas, matud pa sa Department of Labor and Employment kon DOLE 7. Ano ang report?
Isip pagtamod sa social distancing, gipaagi sa messaging app ang interview diin naka-work from home ang information officer sa Dole. Matod ni Luchel Tanesa, ang tigpamaba sa Dole 7 nga dunay nag-temporary closure na usay may patuman og flexible working schedule. Of such requirements. So kadtong mga kompanya nga naa sa mga dakbayan sa Cebu, Mandawi ug Lapu-Lapu, they can send their applications and concerns to the tricitydole7@gmail.com. Unsay mga gihimo karon sa Dole ni ining mga napiktuhan nga may Una ang programa sa Department of Labor and Employment nga mohatag og financial assistance worth 5,000 pesos one-time availment para ni adtong mga workers in the private sector kinsa ang ilahang kinitaan, ang ilang income matagbuan na kuhaan tungod sa pagpatuman og any flexible work arrangement or temporary closure due to COVID-19. Kung dunay work from home, pwede sa ta work from vehicle service nato. So pwede nato matawagan nato ang news sources aron lang or ma-practice nato ang social distancing. Ma'am Luchel, thank you very much. Good afternoon. Governor Gwen Garcia miklaro karon nga enhanced community quarantine pa ang ipatuman karon og dili lockdown. Maong di angayang magpanik ang mga tao sa ilang pagpamalit. Pinaagi sa phone punch sa makauban karon ang detalye nini pinaagi ni Fem Marie Dumabo. Fem. Yes, Bobby, mogi ka nagiklaro ni Gobernador Gwendolyn Garcia nga enhanced community quarantine pa ang gipatuman sa Cebu probinsya sa Subo. Hinungdan nga way angay ikabalakaw, way angay nga magpanik bayan nga ang publiko. Ilabi na diha karon nga iyahang naibawan nga taas-taas ang linya kung dagay sa gawas, diya sa mga groceryhan o sa supermarket. O gani iyahang giklaro nga bisan pa man kung mudikaray na unya og lockdown, walay mahitabong pagsirado sa mga supermarket o sa mga grocery. Hinungdan nga mamahimo gihapon nga makapamalit sa mga basic nga panginahanglanon sama sa pagkaon ug tubig ug uban pa ang publiko bisan pa man unya kung mag-lockdown. Samtang alang usab sa mga mumuloy ay ngadto sa kasatag sa kakalungsuran sa probinsya sa Subo, iyaha kining gitugan nga ang mga buses nga air condition kung kaniad ko na siya kamanduan nga gidili ang pagpadagan sa mga air condition kay kinahanglan katong adunay gi fresh air nga makasud gawa sa maong bus karon gitugutan kini exempted kini sa maong pamanduan aron lang gid makapadagan nga ang mga buses nga air condition ug non-air condition ngadto sa kasatag sa mga kalungsuran. Apan aduna siya iyahang hangyo nga tugutan lang basta ang mga musakay adunay gisulob nga mask. Samtang iya usab gihangyo ang mga bus ug minibus operators nga mopadagan gyud sa ilahang mga tanan nilang mga bus ug minibus hangtod na nga modeklarar siya og lockdown alang sa tibok probinsya sa Subo kini aron pag-cater sa libuan sa mga pasahero nga buot nga mamauli ngadto sa ilahang kalungsuran. Gani ang ato ang curfew nga alas 10 o bisan na gani pod dinhi sa dakbayan sa Subo sa pagpakiginabi nato kang Cebu City Mayor Edgardo Labella iyang gi-exempted pod sa curfew ang kanang mga mamuliay kanang buot nga moara diha sa Cebu City South Bus Terminal exempted sa curfew karon ug hangtod na ugma sa diha sa Cebu South Bus Terminal aron lang gyud makapauli pa ang maong mga magusto mamuliay dito sa probinsya sa Subo. Samtang hangtod kini masugdan na unya ang maong pag-lockdown. Matud niya nga dili angay mabalaka kay maong provision ang karong gabi kung ang gabi alas 2:01 sa tungang gabi ang prohibition alang lang ngadto sa mga flight kining entry nga padung dinhi sa tugpahanan sa Makan. Mounay giklaro sa gobernador nga ang iyang gipagawas nga EO sa gabi palabot pa lang sa pagban sa entry sa mga flight. Ang mga buot mo gawas dinhi sa Subo mamahimo nga makalarga, mamahitam-an makasud usab ug makagawas usab ang mga cargos ug labi na sa unya ang mga batakan kung essential o kining mga basic nga gikinahanglan. Samtang iya usab gipahibalo nga sa pagkakaron sabot karon ang mga mayor ug ang mga mayor sa kalungsuran ug sa dakbayan sa Talisay, Mandawi ug uban pa sa pito ka mga dakbayan sa 44 ka kalungsuran dinhi sa probinsya sa Subo doon sa gipaygayon sa meeting alang na gid unya sa ilahang himuon nga united nga pag lockdown. Samtang gipaybaw gyud pud usab ni Cebu City Edgardo Labella ngadto na dinhi sa mga mayor nga mupatuman gud siya sa iyahang enhanced
community quarantine, general community quarantine karong alas 12 sa udto sa Sabado. Ang tentative nga gisulti unta dinhi matud ni Lebelia ang alang sa probinsya sa Subo sa alas 12 sa tungang gabi sa Domingo, March 29. Hinungdan nga bisan pa man kung gihangyo siya sa mga mayor sama sa Talisay, sa Mandawi City nga unta i-uniform lang ang pagpatuman sa maong enhanced community quarantine dinhi sa Cebu City, lockdown sa probinsya. Nang ginawa sila nga ipatuman unta nga dungan unta nga ipatuman apan mat gipasabot usab ni Lebelia nga mas maayong ipatuman na niya din alas 12 pa lang sa Sabado aron usab makita na sa mga Subuanon ang maong pagpatuman na pa niyang gipasalig ngadto sa mga mayor sa kalungsuran o sa ubang dakbayan sa probinsya sa Subo nga makasud gawas ang gihapon katong mga workers sama sa BPO, ang mga manindahay ug mga utanon ug lakip na usab ang kaning mga construction worker, mga aduna po'y essential nga mga trabaho gikan sa kalungsuran or diha sa probinsya sa Subo padung din sa syudad sa Subo. No nagiklaro usab ni Lebelia gani nga pamangitog sab nga dungan unya nga pa Pirinon or Serbato ang tanan unya nga mga private o ganing government nga mga vehicle Sabado alas 12 sa udto aron sa paibalo sa publiko nga gipatuman na ang enhanced community quarantine kun mas limitado na ang paggawas-gawas sa publiko. Samtang ganiha usab sa pagkikignabi nato ni R.D. Bernades kay lakip man usab siya sa nitambong sa Tigom apan una lang siya kuman sa Tigom sa mga mayo iyang giangkon nga niabot na karon sa 16 ka mga presumptive positive case ang sa Central Visayas. Diin 12 niini ang gikan sa Cebu City that usa gikan sa lungsod sa Cordova sa Cebu Province, usa gikan sa Negros Oriental, ang usa mao ang gikan sa Lapu-Lapu City ug ang usa lain gikan sa Mandawi City. Matod ni R.D. Bernades nga ang maong dugang 8 kagalinghang buntag kini nga third batch gipadala na usab ngadto sa RITM alang na sa dugang pang confirmation. Samtang sa ulahi usab nga report gikan sa DOH Central Visayas, ang severe acute respiratory infection nga mga patients anaa sa 86 admitted kini ang naka-home quarantine tulo. Ang influenza-like illness anaa sa ang admitted adunay 34, ang home quarantine adunay 88 symptoms on 805 sa mga patients. Samtang ang PUM nato tanan dinhi sa Central Visayas ay naa sa 16,310. Bob? Salamat sa Fim Dumabok sa imong report. Mga mulupyo sa dakbayan sa Talisay, hayan makadawat og tag-usa ka sakong bugas humay. Isip abag sa syudad ning pagpatuman na unya sa enhanced community quarantine. Ato sa special session kaganiha, nauyunan sa konseho ang pagpagawas ugahin alang sa 104,773 ka mga sakong bugas humay nga ihatag sa matag pamilya. Apan giangko ni Annabeth Quizon, OIC sa CSWD, nga sa pagkakaron nagkalisod pa silang pagkuha og supplier alang sa ingon ni ana kadag nga sinakong bugas humay tungod kay nag-iyahay usab o pamalit ang ubang mga LGUs. As soon as the supplies will come, amo gyudayon ang ipanghatag house to house. Pero as to assurance o kanus-ana namo makuha ang 104,000, that has yet to be seen. Gipasakana og kaso ang tulo ka mga admin sa anonymous Lapu-Lapu page tungod sa pag-post ni atong Marso 15 nga may usa ka army sa airbase nga positibo sa COVID-19. Si Mayor Junard Ahong Chan kinsa mo'y mibarog isip complainant ang personal nga binuso sa reklamo ngadto sa City Prosecutor's Office karon lang yung hapon. Pinagis pag-abag sa PNP Cybercrime Unit na subay ang mga admin nga sa naasoy nga Facebook page. Una nang migawas og executive order ang mayor nga higpit nga nagdili pagpakatap og mga fake news and lawful use of means of publication and unlawful utterances under Article 154 sa Revised Penal Code. Ang pasakaag kaso sa pagkutlo ni balita gipungan ng una ang mga pangan sa mga gipasakaan og kaso kay wa pa usab sila makuha og habig sa Balitang Bisdak. Usa ka call center agent nga nagpost sa social media nga nangayo og usa ka 1,000 ka pesos kang governor Juan Garcia nga nagtawag pa nga mama sa gobernador. Personal nga miatubang kaniya. Wa man mag-trending kining post sa netizen
nga si isisi sa social media kon Ariel Dagoy matuod niyang pangalan apan nakaabot sa gobernador ang iyang panawagan sa miaging Lunes gabi. Nakulbaan si Dagoy dihang mi-reply kaniya si Garcia apan bisan pa niini mibutho gihapon siya sa Kapitolyo. Nagtuo siya nga kasab-an sa gobernador apan gitinuod sa gobernadora ang iyang pasalig nga hatagan og 1,000 ka pesos kon mopakita kaniya. Abaw ko nga risk gito siya kay like pagbasa na ko sa mo reply la kasaba gini akong paabutan sa Cebu City Hall murag yaw-yawan jud ko ani ay sa dire sa government kanang sa Capitol. Pero unsa may mawala na ko, di ba? Out of sincere will man to nga nag-post ko. Nagbasa ani tanan and so used to getting so bashed per me, di moto ako siyang gitubag nga yaga na sad kag apil. Nagmamamama ka nako ba? Nagyaga di pero on the other hand ko basig na kinahanglan gini siya. So sige ari ako sa pisina. Sa giatubang nga hulga sa COVID-19, kining usa ka netizen mapasalamaton sa kahitasan sa nadawat niyang mga grasya. Sa post sa iyang social media, nahingangha si Wendell Caruana nga inay nga siya ang mahasol ug pamasol ang mga isda naman hinuoy naglumba sa pagpanglukso paingon sa ibabaw sa barko. Nahitabo kini ni atong March 23 alas 11 sa gabi sa Shell Island sa utlanan sa lungsod sa Cordova ug sa dakbayan sa Sugbo. Saysay ni Caruana sa Balitang Bisdak nga nakahipos gayud siya og 400 ka kilo sa isdang tamban. Gibahinan usab hinuon nila ang uban. Ang post ni Caruana miani og 3,000 ka mga shares, dulan sa 600 ka mga reactions ug kapin 200 ka mga comments. Samtang adunay laing talagsaong hitabo karon, gayud lang bag-o. Sa post ni Jojo Catamora Soria, daghan kaayong hipon nga maunay mipaduol sa baybayon sa Buntud Reef Marine Sanctuary, ang sandbar sa Masbate City. Mga kapuso, gawas nga mag-amping kita batok sa COVID-19. Mutuman yun ta sa social distancing. Dili yun kita magpanik kay dunay daghang supply sa mga produkto sa supermarkets ug bukas man bisan adunay enhanced community quarantine. Ipabilin mga kapuso ang kalimpyo sa kaugalingon, sa panimay o sa inyong palibot. Ug kanunay natong tumanon ang pahimangno nga bisan kung nagbalik-balik na, nga stay at home ragayod ang tanan. Ang atong kaluwasan nagdepende ragayod sa atong mga kamot o sa atong pag-ampi. Pahimangno alang sa tanan nato mga senior citizens o mga minor de edad nga nagpabilin gihapon ang 24 oras nga curfew alang kaninyo. Kadto mga dunay mga seniors diha nga ilang panimay, palihog pahinumdom sila nga dili magawas-gawas o maglaag-laag baka. Napamatud-an na nga base sa daghang mga kaso sagad nga dali nga takbuyan o naigo ng maong batang sa batian, mao mga idedidaran. O bisan pa mga panahon sa krisis karon tungod sa kadlok sa coronavirus disease, among ipasalig yung kapuso nga dili na mo kamubiyaan bisan sa hulga nga atong giatubang o magpabilin ang serbisyong tinudanay tungod kay ang local news matters. Alang sa inyong mga concerns mga kapuso kabahin sa COVID-19 dito sa inyong lokal nga kagamhanan, makita sa inyong screen ug alang ni atong uban pa nga mga LGUs, palihog pag-email sa regionaltv@gmanetwork.com. Salamat sa mga kapuso nato apil lang na sa gawas na nason nga nagisayon sa mga dagko o mga nag-unang balita sa rehiyon. Ako si Alan Domingo. Ugi ka namong tanan dinhi sa Central ug Eastern Visayas. Ako si Cecil Kibod Castro. Ang inyong balita, ang among balita kay matag lokal nga balita mahinungdanon. Kining inyong GMA Regional TV Balitang Bisdak, buong puso para sa Pilipino. Ako si Bobby Dalsaro, maayong hapon mga kapuso, stay at home.